Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Anya natakaron sa ikanapo sa atong pagpangandam, sa atong pagkonsagra sa atong kaugalingon o sa atong tibuok pamilya ngadto kang San Jose. Karong ikanapo nga adlaw atong pamalandungan ang gihatag nga title kang Senior San Jose nga kahayag sa mga patriarka, so Light of Patriarchs. Kaning kahayag nga nadawat ni Senior San Jose pagsugod pa lang sa iyang pagpili nga siya'y mahimong amahan o ama-ama ni Jesus. Katong nagplano na siya nga na siya'y plano sa hilom nga iyang bulagan si Maria kay pagkamatngon niya nga nagmabdos man nga dili man iyaha. Pero tungod sa kahayag nga midanag kang Senior San Jose, nilamdagan gid siya nga ang lalang di ay nga ang gidala di ay ni Mama Maria alalang sa Espiritu Santo. So karong panahon na kining papel sa usa ka amahan diha sa pamilya dako kaayo og bili, no? Sama kang Senior San Jose, bisag ama-ama ra siya ni Jesus, pero siya'y nagkumpleto sa balaan nga pamilya. Kaya di man matawag og pamilya kung walay amahan. Di man pwede og pamilya, tawagon nimo pamilya ang inahan rag anak. So naagyo na ang kumpleto ang tulo, amahan, inahan og anak. Isip usa ka amahan pod. Dako kayo ta og papel sa atong pamilya sama ni Saint Joseph diha ni Jesus nga samtang gamay pa si Jesus, uban-uban gyud niya si Senior San Jose. Ug makita nato nga ang mga hiyas nga nakita ni Jesus sa iyang amahan dinhi sa yuta diha kang San Jose, nakuha niya, no, ang pagka mapaubsanon, pagka maunungon, o siguro ka na pagkadili reklamador, no? So ako isip usa ka amahan pod, akong tan-aw si Senior San Jose nga usa ka ehemplo diha sa akong pamilya. Nga isip usa pod ka kahayag diha sa akong banay. No, kay karong panahon na ang example ni Senior San Jose nindot jud kayo. Ang iyang pagka matinumanon, pagka maunungon diha sa pamilya, ug iyang pagka responsibilidad o responsabling amahan diha kang Jesus o responsabling nga bana ngadto kang Mama Maria. Munang karong panahon na makapamalandong ta, daghang kaayong mga kalalakinan, mga amahan nga nahimong haligi sa panimalay, pero subok kay paminawon nga ang uban dili mga responsable, kipasagdan lang ang pamilya, dili lang gani magunahon na kung naabay gikaon o wala, no? So munang unta nga si Senior San Jose ato siyang tan-awon nga isip usa ka ehemplo o example sa usa ka amahan nga mahimong kahayag diha sa pamilya. Kay kasagaran atong madunggan gyud kanang kung pamilya gani ang inahan mo'y kahayag sa pamilya. O ang kahayag ug kasing-kasing sa pamilya. Unya ang amahan may mong haligi sa pamilya. Pero mas nindot gyud ug ang haligi do na po'y kahayag, no? Para kumpleto. Kay ang kahayag nga naa sa pamilya 50-50, 50% na sa inahan, 50% na sa amahan. So pagkanindot nga 100% ang kahayag diha sa tibuok pamilya. Munang dili pagyud ulahi ang tanan para sa ato ang mga amahan, mga kalalakinan nga atong himuon nga ehemplo si Senior San Jose. Doon ako i-share ninyo mahitungod aning dili pa ulahi ang tanan. Ako nagdako ko nga dili kay kusuod sa kong papa. No, kaya akong papa daghang kay bisyo, unya dili pa siya wa pa siya maduol sa simbahan. Munang akong tan-aw sa kong papa sa una, kuan kayo way klaro
Nya ako pod ang epekto pod sa ako kini bang wala say tumong kay nakita man ako sa akong amahan nga wa pod say tumong way pagpakabana o in matter sa kanang bisyo lahi ra gyud. So nang nagdako ko nga napug koy lain-lain nga mga wala pug tumong. Pero tungod kay naamang ko sa pamilya, kumpleto man sila akong mama ug papa ug mga igsuon. May gani kay naapay 50% nga kahayag ginahabilin ang akong mama. So nahayagan gyud akong papa sa sige na mo og ampo og Santos nga Rosario. So wala madugay akong papa na hinahinay gyud og converter. Og sa diay hinahinay po ako pod nausab pod akong pagtan-aw sa akong papa kay nausab man siya. No? Tungod sa 50% ginahabilin sa mong panimalay nga kahayag. So kining 50% gipaningkamutan gyud nga di gyud mapawong. No, bis taliwala sa mga pagsulay og ang akong papa kaluoy sa Ginoo nahimo siyang liminister sa wa gyud kanang wa gyud gi dumili og hatag sa amoa nga akong papa makonverter. Susod sa 24 ka tuig akong papa nagserbisyo pod isip ko sa kaliminister sa atong simbahan. Og nakanindot pa gani kay siya na may akong gitan-aw nga isip head sa family gyud sa moa. So akong direction sa kinabuhi na usab pod. So pinaagi sa akong papa, in fact, dako kayong grasya, murag 360 nga tuyok ba. Siya pa gani mo nag-encourage nako nga moapil sa mga kalihukan sa simbahan. Og siya pa gani akong dalangpanan kung na ako yung mga masugatan ng mga kalisod sa organization sa simbahan. No? So nahimo na siya na akong magtatambag. Nagnindot yung kaayo nga ato karong tan-awon nga ang ehemplo sa usa ka amahan dako kayog epekto sa atong banay ang kahayag sa usa ka amahan. No? So manghinaot ta nga ang kining kahayag ni Senyor San Jose nga gikan sa Ginoo mudan-ag sa tanang mga kalalakinan, mga amahan. Kato siyang himuon nga ehemplo, no? O kining kahayag dili ni angay nga itago kundi ato ning ipakita ug mudan-ag para madanagan ang uban. Senyor San Jose, kahayag sa mga patriarkas, igampo mo kami. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world,
Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.